Ginaingon ang Dios naman, buhaton nato ang tao sumala sa atong. Ano ba dyan? Buhaton nato ang tao. Nato. Nasa kauban. Sumala sa atong nagbuhay o samahan. Di mag-ilusara ang Diyos. Kisa diya kauban. Mudagan ka sa atong tugon. Juan 1:1-2. Ngayon siya. Sa sinugdan mao ang pulong. Kung sa sinugdanan? Kamao mo mamulong, dili? Word ba pulong? Kanay mo nga, pulong mo na. Sa sinugdan, mao ang pulong. Di ba niya ang pulong sinugdan? Ug ang pulong, kauban sa Dios. Kasi kauban sa pulong? Dios. Ug kining pulong, Dios. 1:1-2. Pamalihan, balik ko na. Sa Genesis 1:26, ningon ang amahan, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Nasa kauban. Kinsa yung kauban? Juan Kapitulo 1, versikulo 1. Sa sinugdan mao ang kusga. Sa sinugdan mao ang pulong. Sa sinugdan ang pulong ha. Kinsa kaning pulong? Ug ang pulong kauban sa Dios Amahan. Diin kauban ang pulong? Dios Amahan. Sa Genesis 1:26, kinsa namulong nga buhaton nato ang tao? Ang kining pulong mo ang Dios Amahan. Dios Amahan, may namulong kasi may nagbuhat. So sinugdan mo ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong Dios. Pila ka po Dios? Sara. Mudagan ka sa Juan 10:30. Juan 10:30. Ngayon sa Jesus, ako ug ang akong amahan. Sara. Pila ka Dios? Sara di ay. Dios ba ang pulong? Kinsa itong pulong? Ang pulong na himong tao sa 14. May puyo siya uban nato. Kinsa ang pulong? Si Jesus. Lahir man ako ng ato. Kaya ako, amahan ko, ang anak si Hari, to Cebu, duhami ko buo. Pero ang kinaiya sa Dios, sarap silang duha. Ang ama itong pukson niya, kita ba mga tao ba? Kanang ba mga iglesia ni Manalo, kini ba umuto, humitrilitit, magbuot-buot sila sa ilahang gustong ipasabot, nga ang Diyos susamag tao. Nga nga mahanugan at lahi, mga Manalo, kisya na kasimbang iglesia ni Manalo. Wano? Imani ko ha? Pila Diyos? Pero ang namulong sa Genesis 1:26, buhaton nato.